So maayong adlaw mga kahigala. For today's video, maglaglaag na pag-usap kita. So manuray tayo mga kahigala sa kuang ganahan nga suruyanan diri alanggod sa may Dakudaw, Agdao, Davao City. Kini nga akong adtuan karon mga kahigala. Usa ni siya sa kanang ganahan jud nako suruyanan kay ako hilig man ko mangulikta gud og ng mga antik katong mga antik mga mamaak balikan ng mga surplus. So manuroy ta dito sa before ta magadto ito mga kaigala, pwede ra nato siya baktason kay dili man kaingon siya layo. So murag hapit-hapit na yuta ani nga time mga kaigala. So nindot kay atong panahon karon. So makaingon ito ba nga maayo jud guys si Lord ba kay tagatag maayo nga panahon sa matag adlaw. So nata diri sa to ang destinasyon, mao din siya ang Japan Surplus. Nakalimot na ko kung sa pangalan ani nga karatula nila, basta surplusan ni. So ang pinakauna mga kaigalaman namin sa ta kay murag singot-singot jud ani nga time. Hastang klaruha sa kung naon diri wadyoy blurred ba. So mao na ni ang time mga kaigala nga magtanaw-tanaw dayon ta kay para wanay dagang istorya. So mao na ako nakita una mga hanger. So wala ko nangutana kung tagpilang hanger, basta hanger to siya. Pero dili jud sila ingon nga daghan kay slag baligya dire mga kaigala. So kasagaran dire naa sila mga cabinet, mga pang-display, ay mga baso, mga plato, mga basta dili jud kay ingon nga dako kay ilang area. Pero makasuroy ka diri malingaw ang pugag tanaw-tanaw like ani mga kutsara. So kung wala kay kutsara sa iyong balay, pwede ka mo palit diri o kung nangita po ka pang display sa inyong balay mga kaigala, naapod sila diri So kini akong nakita nga sandal perting taasa lisuda ni kung mao ni mong gamiton mag-jogging ba o kundi mag-enter kag contest sa dagan daog siguro ka ni di jud ka matikil po guro ana ba. Napod sila yung mga vintage camera diri mga kahigala Kung hilig ka mangulik tag inani napod diri So daghan jud kag mga pilian na poy cellphone diri nga mga mabali-bali. Sa unang mga nakakita ko ato nga cellphone grade 6 pa ko. So kain ko ba kuyawa ning cellphone So daghan pagkag mga mapilian diri nga mga vintage nga mga camera, mga cellphone. So na diri So napag ko'y nakita diri mga collection sa mga shells mga kaigala So diri ang mga kaigala napod sila yung mga bowl nga naipakay tag 30 lang. So kung makasuroy ka diri kung nakaipakay hinakay tag 30. So makapalit yuta na mga kaigala. So napoy mga ceramics diri 120 per kilo. So nakoy nakit-an diri mga kaigala ba usa ka 1982 nga iro ang design, gwapo kayo labi lagi paliton pero wa mo koy 120. Kung wa jud kay kwarta diri mga kaigala unya nagsuroy-suroy ka sama niini, maibog jud ka unya hilig para hilig akong mama manguliksyon og ginana. Lami kay siya paliton pero 120 ang kilo pero parts kay na siya pangdagdag koleksyon sa balay ba nga kanang hugasonon. So napo ko'y nakita ding takuri mga kaigala kuya kay ang takuri sa Japan ba kay naib kanang gunitanan. So kakaiba jud ang crafts dito mga kaigala murag kanang basta mao na to. So kung hilig jud ka magsuroy-suroy mga kaigala sa manini makalingaw jud siya. So kanang mga pero ang ang resulta maibog jud ka kung wa jud kay kwarta kay lami mo jud kay mamalit mga na sa manas tag 50. Dagdag koleksyon na siya magganahan kay ko sa yung design kay kanang mga art ba mao man akong ganahan mga kaigala kanang mga drawing. Kumusuroy ka niini nga tag 5 ra imong kwarta 20 100 pauli na lang kay makakuan jud siya sa imo kanang murag manawag ba nga palita ko. Pero kung nadyo kay time mga kaigala nindot pud mosuroy og kanang mga surplusan kanang paibog-ibog lang good para ingnon og naay kwarta ba. Pero wadyo ko'y napilian ani mga kaigala. Daghan ka tungod sa kadaghan wa kay mapilian og wala pud tay kwartang dala. So mao na ato ang ginabuhat nga paibog-ibog ra ta sa mga produkto diri sa Japan Surplus ba. May na lang kung natay kwarta pohon pwede ta mabalik diri So magsuroy-suroy lang ta para natay mga pangtiman-an nga mga produkto nila ba nya. At least ba kana natay makita pohon. Pero kuya kay ilang bitin diri ang mga kaigalaon nagngisi
Kuyawas lang bitin dre. Ay, unsa ni bitin niyo? Butitin ni nga gamay pa. Kuya kay lang mga ceramics dre mga kahigala. Oh. Mga cute kayo. Napoy baboy damo, mura na ni gilitsyon. Kulang na lang manig kuan, tanglad. Pwede na mahaon. Napod sila ina ni mga kahigala oh, gwapo lay kay lagi, lami lagi mamalit ba. Pang display, panggamit jud sa balay ba. So napod ko nakita nga kutsara mga kahigala ba. Amot lang kung kutsara ba ni tawag sa tuwa. Kung na may tunok-tunok, mura maggapas. Isuda ani mo kaon oy kung mo ni mong gamiton nga kutsara kay masig magabsan imong dila ani. Napos lay gold diri ang kutsara ba ni mga kahigala. Pero dili ko mo gamit og ginani nga kutsara. Sama niyo bawg kay ba para asa jud kani nga kutsara ba. So mao ni mga kahigala napud sila yung mga produkto sa gawas, mga bisan unsa nga klase na ay payong, na ay bag. Kung hilig kag mga bag, pwede po ka makakita basta mangukay lang jud kag taman-taman di mga kahigala. So kung kugihan na jud ka mangukay diri mga kahigala, makakita jud kag mga nindot kay sa katanan nga mga bag and barato man pod siguro ang uban ani. So diri ata sa mga tools mga kahigala kanang sama ning gabas. Kuyo kay gabas sa Japan mga kahigala o double gabas. Pwede pang hapak, pwede pang gabas. So napod sila ka ng pang mut sa tawag ani sa tua, pangkalot ni sa yuta, pang bungkal. Kuyo pud kay ilang kuandre mga kahigala bugat kay na siya ba. Nice man pod ning mga produkto nila dre ang mga kahigala. Kung nangita yo ka mga gamit sa balay like cabinet, mga nindot pod kay lang mga cabinet dre kay kanang mga vintage kaayo ba. So kanang lig-on jud kay sa katanan apoy mga bedsheet, naay mga bangko, naay mga silig tukog, silig lanot, napoy mga gabas, mga atsa, unsa pa na pambungkal. So mao na jud na ato ang kasuruyan mga kahigala. So mao lang to ato ang Japan Surplus journey karong takna mga kahigala. Salamat kay sa pagtan-aw.